Nakabantay mo anang maraglahi na king mga tao sa inyong palibot. Kana bang mga daan nimong amigo maganam-anam og kawala? Mga circle of friends nimo sa una nga murag dili na bitaw ka fit sa ila karon. Nya usahay makafeel kag mura kag magilty bitaw. Pero paminaw choy, inani magud ni siya. Dili na siya dautan, dili sad sa ingon nga gainarte ka. But pasabot ana choy, basin gagro na ka. Inani magud ni siya. Sa katong elementary pa ka lahi imong tropa. Pag high school nimo lahi na pud na imong tropa. Pag college nimo lahi na pud na imong mga amigo. Dili pasabot nga piki ka nga klase sa tao. Kun dili gakausab ang dagan sa kinabuhi sa tao. Gakausab ang mentality sa tao, gakausab ang lifestyle ug labaw sa tanan gakausab ang goals. Kauban na choy natural nga mausab gid ang tao sa imong palibot. Let's say for example magtukod kag business. Unya imong goals maka-achieve kag 1 million nga earnings sa business. Kinsa man day dapat imong kastorya ana or kauban ana. Syempre katong mga tao nga makatabang ug makatudlo sa imo unsaon nga ma-reach nimo nga goal. Kuha ra ba choy? Dili bot pasabot nga imo natumbiyaan imong mga daan nga amigo. Kay dili na sila disposable. Pero dili na pud siya realistic kung sila gyapon imong kauban labi na og nagbag-o na imong goals sa kinabuhi. Usa kung feel nimo nga murag nabag-o na imong circle, dili na siya kawad-on bay. Gaggrow ka na choy. Ug basin pod ginare-arrange na sa Ginoo ang mga tawo nga nakapalibot sa imo para ma-align ka sa level nga dugay na nimong giampo. Busa padayon gid choy. Kay dili tanan tao nakatadhana nga magstay sa imo, pero tanan na sila na ay purpose.